Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Mayong adlaw sa tanan. Kita nga mga tao, doon na latay duha ka choices kung kinsa ato ang i-follow or kinsa ang atong alagaran. Una, ang Ginoo or si Satanas. So, kanalang duha ang pilianan sa mga tao kung kinsa sila mo follow. Apan, salamat sa matag-usa kanato karon nga naminaw sa pulong sa Ginoo o sa matag-usa nato nga niya karon nga mas gipili nato ang Ginoo diri sa matag-usa nato ka kinabuhi ug mas gipili nato nga alagaran siya kaysa ni Satanas. Pag-anindot. Now nining orasa maghisgota sa libro sa Lucas. Lucas kapitulo 9 bersikulo 23 hantod sa 25. Kung doon na mo'y mga Biblia, pwede ninyo pag-aablihan o pwede ninyo basahon. Nag-ingon din ang pulong sa Ginoo sa bersikulo 23 hantod sa 24 sa libro sa Lucas kapitulo 9, nag-ingon. Ug maingon siya sa tanan, kung may buot mo sunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon
magpasan sa iyang cross sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Mao ni ang gisulti ni Ginoong Hesus. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi kawad-an hinuon niini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako magluwas niini. Unsa may makuha sa tao kung maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi usilutan siya? Wala gayod. Magampo ta. Ginong Dios nga gamhanan, salamat kaayo niini nga orasa sa kahigayunan nga imong gitugot kanamo sa imuha nga paghatod sa matag usa namo ka kinabuhi, nga din ikaw among daygon, simbahon ug pasalamatan. Hiniusa nga himaya kanimo. Sa mong pagtuon karon sa imuhang pulong, i-open among mga hunahon nagkasing-kasing uban sa lamdag sa balang Espiritu Santo nga ibol namo masabtan labaw sa tanan among nga maaplikar sa adlaw-adlaw namo nga pagkinabuhi aron ikaw malipay sa matag usa kanamo. Among isalig kanimo ang tanan sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Now niini nga orasa maghisguta mahitungod sa kamatuoran sa pagsunod sa Ginoo. Now sa ato ang passage nagsulti sa bersikulo 23, mao ni ang gisulti ni Ginoong Hesus, og mingon siya sa tanan. Ang iyahang nga gisultihan ani ang direct nga yan nasultihan ang iyahang nga mga disipulo. Og mingon siya, kun may buot mosunod kanako. So mahitungod sa pagsunod sa Ginoo. Now sa preceding ani nga bersikulo, si Ginoong Hesus is nangutana sa mga disipulo mahitungod kung kinsa siya or unsa ang tan-aw sa mga tao sa iyahang identity. Og ang tubag sa mga disipulo nga nay mga tao daw nga nagsulti nga si Jesus Christ mao si John the Baptist. Ang uban ingon nga siya mao si Elias. And then ang uban ingon pod nga si Ginoong Hesus usa ka propeta. Apan nangutana pagbalik si Ginoong Hesus, apan para kaninyo gikuan ni Ginoong Hesus para sa mga disipulo, unsa man sad ang ilahang ikasulti kung kinsa si Ginoong Hesus. Og si Pedro mitubag siya nga si Ginoong Hesus mao daw ang Misayas og mao na ang gisulti ni Ginoong Hesus. Og sa sunod niya na gisaysay ni Ginoong Hesus ang iyahang mahitabo or ang iyahang purpose sa iyang pag-ani sa kalibutan nga siya dakpon sa mga Romano nga din aron paantuson ilansang dito sa cross, mamatay, ug sa ikatulo nga adlaw mabanhaw siya. Ug kana gisulti ni Ginoong Hesus usab ngadto sa mga disipulo. Ug sa ato nga passage karon, naghisgot si Ginoong Hesus sa mga tao nga buot mosunod kaniya. Ug sa pagsunod ni Ginoong Hesus, doon na siya gisulti nga atong paghisgutan karon nga tulo ka butang. Kini nga kamatuoran nga gisulti ni Ginoong Hesus nga buhaton sa mga sumusunod niya. Ang una nato nga makita sa bersikulo 23, nagingon siya dire nga kung may buot mosunod kanako kinahanglan ug magkonta sa term nga kinahanglan is kanang dapat nga buhaton. So lahi ra sa gingon nga depende nimo or kung gusto ba nimo or dili ingon ana. Kaysa ingnon nga kinahanglan kay og kinahanglan dapat nga buhaton or mandatory siya nga buhaton sa usa ka tawo. Ug mao ni ang gisulti ni Ginoong Hesus sa buot mosunod kaniya. Una kining sa bersikulo 23 nga nagingon, you need to deny yourself. But pasabot sa giingon ni Ginoong Hesus una nga buhaton sa usa ka tawo nga mosunod sa iyaha, magdumili sa iyang kaugalingon. Now, nga nang gisulti man ni Ginoong Hesus nga imong i-deny or atong i-deny ang ato ang kaugalingon sa dihang mosunod ta kaniya. Unsa man day ang problema nato nga mga tawo? Unsa man day ang condition sa usa ka tawo nganong kinahanglan man nga i-deny niya ang iyang kaugalingon para sa iyang pagsunod sa Ginoo? Ug atong makita usa sa mga mga kinaiya sa usa ka tawo is naa ang pagka selfish. Kana ikaduha nga kinaiya sa tao kining pagka-greedy. Next kining hypocrites. Na mga tao nga hilig kayo ani nga magpakaron ingnon sa iyang kaugalingon. And then disrespectful.
kabalo mo respeto or walay respeto. Other else, impatience. Walay pasyensya. Dali kayo mo init ang ulo. And kining pagka-prideful. O kining nga mga butanga nga naa sa tao, mao ni nahimong problema sa atong pagsunod sa Ginoo. O niingon si Ginoong Hesus nga atong i-deny atong kaugalingon. Or lakip kining mga kinaiyaha nga na-mention nga dapat nato nga i-deny aron sa atong pagsunod sa Ginoo. Kay nga naman, kining mga butanga ginahisgot, ginasulti nako is dili ni makapalipay sa Ginoo. For sure kabalo ta na. And kinahanglan natong i-deny ang mga butanga dili maayo nga naa nato aron sa atong pagsunod sa Ginoo mabuhat nato kung unsa ang iyahang kabubuton instead ang ato nga kaugalingon. And now makita usab nato nga ang pag-deny sa ato ang kaugalingon sa atong pagsunod sa Ginoo importante kayo sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Kay nga naman nagingon sa Lucas sa ato nga passage sa sunod nga bersikulo sa 24, kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako magluwas niini. So ang usa ka tawo nga i-deny niya ang kagalingon for the sake sa kabubuton sa Ginoo, duna siya makuha sa iyang kaugalingon nga diin kini maghatag niya og paglaom diha kauban sa Ginoo. And then sa bersikulo 5, 25, nag-ingon sab, unsa may makuha sa tao kung maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi o silutan siya. Kitubag ni Ginoong Hesus, wala gayod. Now, sa atong pagsunod sa Ginoo, or like, kita nga mga tao, kung mas unahon nato ang ato ang kaugalingon, like sa ato ang pagsunod sa Ginoo, yes, nagsunod ta, pero dili ang kabubuton sa Ginoo may atong gisunod. Yes, ning alagad ta sa Ginoo, pero mas taas ta og panahon sa pagpalipay sa atong kaugalingon, pagpaningkamot para sa atong kaugalingon, kaysa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. And then nag-ingon usab siya sa Galatians, or Galatia Kapitulo 2, versikulo 20, mingon si Apostle Paul, gilansang ako uban kang Kristo didto sa cross. Busa dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo na nga aniakan ako. Now ngano importante kayo ang pag-deny sa tong kagalingon sa diha nga mosunod ta sa Ginoo tungod kay sa diha nga nahimo tang Kristohanon, sa diha nga nituo ta sa Ginoo. Unsay giingon ni Apostle Paul nga ang atong karaan nga kinabuhi gilansang na uban ni Kristo, but pasabot kita duna nay bag-o nga identity, duna na tay bag-o nga kinabuhi diha kang Kristo. That is why ato na nga i-deny ang atong kinabuhi, ang atong kaugalingon nga dili makapahimaya sa Ginoo. Kay nga naman gitawag na ta og born again, duna nay bag-o nga kinabuhi nga aligning sa kabubuton sa Ginoo. And nagsulti usab si Apostle Paul sa Pilipos Kapitulo 3 versikulo 7 ug 8, apan kadtong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon, karon giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Grabe ang prinsipyo ni Apostle Paul nga para sa iya, like ang pinaka the best nga naangko niya mao si Kristo diya sa kinabuhi. Og unta mausab na ang gitinguha nato. Nga una ilain nga pinaka importante nga ato ang maangkon sa tong kinabuhi kundi maulang si Ginoong Hesus, maulang ang pagsunod o pag-alagad nga matinud-anon sa iyaha. And sa versikulo 8, mipadayon pagsulti si Apostle Paul, dugang pa niini, giisip ko nga ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo mahitungod ni Kristo Hesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo. Grabe. At kung atong makita kini si Apostle Paul, ang status niya sa iyang kinabuhi is like, hamugaway siya. Dato ni si Apostle Paul, pero unsa iyang gisulti, like walay bili ang tanan kung wala si Kristo diya sa kinabuhi.
O gani yang gisulti nga giisip niya nga basura ang tanan niya nga naangkon para lang si Ginoong Hesus mao ang maghari diha sa iyang kasing-kasing. Pagkanindot nga mao nga kinaiya nga diin mo'y mahimo sa matag usa nato kasing-kasing nga dako nato ang paghingawa, ang pagtinguha kang Hesukristo kaysa sa ato nga kaugalingon nga kagustuhan. And ato sab nga makita, we are Christ-centered, not self-centered. Buot pasabot, mas i-priority nato ang kabubuton sa Ginoo kaysa sa atong kaugalingon nga mga tinguha bisan kontra sa ato ang kabubuton. Padayon ta nga maningkamot sa pagkinabuhi, sumala kung unsa ang gusto sa Ginoo, unsa ang standard sa Ginoo, dili ato ang standard. Amen. Ikaduha nga atong makita sa ato nga passage sa bersikulo 23 gihapon, nagingon dire nga atong makita, you need to take up your cross daily. Mingon si Jesus, kay ang buot mo sunod kanako kinahanglan nga magpas-an sa iyang cross sa tanang adlaw. Doon na say gisumpay tanang adlaw. Now, ang cross din nga gisgot or ang buot pasabot sa cross nga gisulti ni Ginoong Hesus din is nagrepresent ni siya sa kalisdanan, mga persecution, sa mga kalisdanan, mga difficulties sa kinabuhi, mga problema sa kinabuhi. Now, nganong niingon man si Ginoong Hesus nga magpas-an sa iyang cross sa tanang adlaw ang buot mo sunod kaniya. Buot pasabot nga kita nga mag-alagad sa Ginoo, nga kita nga magsunod sa Ginoo, makasinati ta og mga kalisdanan sa kinabuhi. Dili buot pasabot nga moalagad ta sa Ginoo, mosunod ta sa Ginoo, hayahay ang atong kinabuhi. Ato nang tangon sa ato ang matag usa ka prinsipyo. Kay nganuman bisan pa og moalagad ta sa Ginoo, dili ta exempted sa mga kalisdanan, mga balatian, mga problema o bisan unsa nga kasakitan sa kinabuhi. Gustuhanon man tao dili ta exempted niya ng tanan. Apan kana gisulti sa Ginoo sa ato nga pagsunod sa iya iyatang gitagaan og awareness nga makasinati ta niya ng tanan. Apan unsa iyang gitudlo sa diha nga mosunod ta sa iya ato na nga atubangon ang mao nga mga challenges sa kinabuhi og sa diha nga ato nang atubangon nga mga kalisdanan sa kinabuhi, mangayo ta og tabang sa Ginoo. Atong i-counter na nga mga kalisdanan pinaagi sa ato ang pagtuo sa Ginoo, pinaagi sa atong pagsalig sa kabubuton sa Ginoo, sa gahom sa Ginoo tungod kay nganuman ang tanan ato nga ma-overcome pinaagi ra gyud sa grasya sa Ginoo, dili sa atong kaugalingon nga kapasidad. Sa ato nga pagsunod sa Ginoo, naaman ang mga kalisdanan, naaman mga struggles, demand sa kalibutan, unsa man nga mga mag-cause nato nga ma-stress ta, ma-anxiety ta. Apan kung ang tanan gibuhat nato tungod sa pagsunod sa Ginoo, dili ta mo give up. Hinuon mo padayon ta until ma-reach nato ang finish line. Og makasalig ta nga mahuman nato tungod kay nganuman kauban nato si Ginoong Hesus. Na ang balang Espiritu Santo kauban nato, maghatag natog kalig-on, maghatag natog kadasig, magtudlo nato, magpahinumdum nato sa angay natong buhaton aron mahimaya si Kristo. Ug ang ikatulo nga atong makita sa bersikulo 23 gyapon sa atong passage, you need to obey. Ingon si Ginoong Hesus, kay kun ang buot mo sunod kanako, kinahanglan nga magsunod kanako. But pasabot nag-require og obedience ang ato ang pag-alagad sa Ginoo. Unsa may but pasabot
sa ato nga kinahanglan ta nga mo-obey, willing ta nga mo follow sa Ginoo, dili by force ang atong pagsunod sa Ginoo. Ngabot pa sabot or sa lain pa nga pagkasulti, sa atong pagsunod sa Ginoo, dili tungod kay gitoklod ta o dili tungod kay gipugos ta, kundi ang atong kasing-kasing mao'y nagpili aron alagaran ang buhi nga Dios. Sa atong pag-alagad sa Ginoo, nga diin makita ang atoang pagkamasulundon, dili kung unsa ang atoang nga gusto, but kung unsa ang kabubuton sa Ginoo nga buhaton sa matag usa kanato ingon nga iyang mga katawhan. Tungod kay nganuman, dili naman kita ang nag-drive sa atong kaugalingon. Dili naman kita ang naghari sa atong kasing-kasing, kundi si Kristo naman. Ug mao na ang gisulti ni Apostol Paul. Nga diin sa matag usa nato ka kinabuhi ingon nga iyang mga katawhan. Ingon nga kita nagsunod sa Ginoo, ingon nga kita nag-imitate sa Ginoo. Kanang mga butanga nga gitudlo sa Ginoo nga dapat atong buhaton. Una, kinahanglan nato i-deny atong kaugalingon. Ikaduha, kinahanglan nato nga i-take up ang ato ang mga cross, ang mga challenges sa kinabuhi. Ug dili ta mo give up. Ug ang ikatulo, kinahanglan ta nga mo-obey sa kabubuton sa Ginoo. Muna, atong pamalandungan sa makadaghan sa atong kaugalingon. Kumusta atong pag-alagad sa Ginoo? Si Kristo ba ang nasunod? Or si Christian ang nasunod? Anyway, muna, ato ang evaluate kanunay atong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Nga mas tagaan nato o panahon ang Ginoo kaysa sa ato ang kaugalingon nga kagustuhan. Tong ito katong ulo magampo ta. O Dios nga gamhanan, dalaygong ka nini nga orasa. Salamat sa imuhang mga mensahe. Salamat sa imuhang nga gitudlo sa matag usa kanamo ingon nga imong mga sumusunod. Nga diin sa matag usa namo ka kinabuhi, Lord, daghang panahon nga nagguilty mi Ginoo tungod kay nganuman mas gipili namo ang amoang kaugalingon, usahay mas mo-choose mi kung unsa ang amoa nga gusto kaysa sa imuha nga kabubuton sa matag usa namo ka kinabuhi. Daghang panahon o Dios nga nahimo ming masinupakon sa imuha. Daghang panahon o Dios nga wala mi nang masaligon sa imuha. Daghang panahon nga mas ning rely mi sa amoang kaugalingon nga kaalam. Ug daghang panahon nga wala mi nahimo nga masinugtanon, masulundon sa imuha nga mga kasuguan. Lord, pasayloa ang matag usa kanamo. Ug tabangi kami balang Espiritu Santo nga matag karon og unya, matag adlaw sa among kinabuhi, sa among pagsunod kanimo, nga diin mas mabuhat namo kung unsa ang imong ikalipay, mas mabuhat namo kung unsa ang maghatag og kahimayaan diha sa imuha nga pangalan. Lord, i-bless ang matag usa, tabangi ang matag usa, proteksyon ang matag usa, padayon ka maghatag og kaligon sa matag usa diha sa pag-alagad kanimo nga matinud-anon. Bisan pa Ginoo sa matag usa ka mga source of income Ginoo, salamat nga ikaw mag-bless sa matag usa. Salamat kay Ginoo nga sa tanang pagabuhaton ikaw amo nga diin i-acknowledge. Angayan ka sa mga pagdaig pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. as well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Our next Bible Foundations class will be on August 9 and 16 at 1:30 p.m. Let's help each other grow in faith. We will be starting our high school Sunday school on August 3rd.
Haggai Philippines Cebu chapter would like to invite you to join our 10th National Seminar held on August 23rd through 25 on equipping leaders to effectively end gospel poverty. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.